Okay, padayon tas video coverage. Paingon mi dito sa Pika side. Dito sa may agatong atabay na to lan. Nga gipagama ni mama ug papa sa una buhi pa. Nga plano na to dito ta magbutang electric pump. Padagan din diri pod. Kay nindot gitong source dito kay tubod ko no tong atabaya. Wato mahubsig tubig lot no? Oh, katong hulaw sa una amot na baka pa ato diri sa Pilipinas lan katong hulaw sa tong tuiga. Gibuha na giatol nga tinginit. Oh. Ana pas la ni ato diri wa pa kalargag. Kato galing paghimo ang atabaya no? Murag diri patos la ni. Okay, 19 sa tong 86 ba to? Gikan din. Unya kana siya kanang atabaya nakadumdum ka sa tuiga na lot? Kana kadumdum basta dugay na kay na. Oo. Nako tuiga na. Oo. Kay si mama magpapa klaro po kung linakuha na to. Kaya ako diri 25 anyos naman ko diri. Oo. Pero sa pa na magama, tapuyo nako. Sobra na sa mga kuan. 20 nanas mga 30 siguro. Sige, paingon mi dito na po speakers kay nami kita nung kawayan dito, gamay ra noon to. Katong giant bamboo o kuan kining isa ni. Kanay kwarta dito pero wa pa mo kasi kay pagbalik kon pa man. Ayan ang mukasi kunog mahuman na gyud. Tuani Nilda de. Okay, pakita mo na ko sa akong naong nga gipaningot. Oh, nasulawan. Nagpaingon naman doon na sunset. Oh, ay, sunset dito speaker. Uy, mami. Paingon mi dito. Paingon mi sa atabay. Darag balay ni farmhouse ko no ni Michael. Oh, apa dia siya ron toras di pulog. Uy, kisi ka pa naman ng saging di halot. Si Michael oh? Kapatunon po di siyag saging. Usa to ng saging halot? Giant po. Giant food. Dagko puno na. Saging day lang oh. Nakadungog na day tungo. Pero karon pa ko kita. Saging niya. Kining kawayan na diha lot. Uy, mura magna matay lot, wala na mamatay. Katunang tanom ni Boboy or ni Ide? Silang kuan na silang nitaw si Aldrit. Kana. Garden mo na sa una then bugsukan og kawayan. Kana. Nabuhi mo pod. Ano, pag iugsok ra. Oo. Basta di lang matandog lagi no? O nga di lang mahilabtan og kanang diha na pod mitag buhi na gyud ang natong gitanom diha. Dili na makagna mo kay armi sagbutan balik. Balik lang kay Armi sagbot. Sagbutan me. Nakadumdum ang kulot ag sa ipahimong payag-payag po rin ni mama papa. Ito payag balay gyud. Oh, balay. Di ba gipuyan mo to ninyo? Oh. Nakadumdum. Ito na yung gasugulong tiya, yung babay dito. Kamera ga trabaho. Agmangga po diri si papa agata naman nilot kamo? Kami ba namin nagtanong, yung babay dito. Pero bunga lang nag-isprihan. Oh, isprihan. Magtukumatagkuhan nga nag-ispire sila diha. Hapon na lang sa tibuli. Ang santol nga anak atong sa Dipulog mo ni Bangkok nakaliwat gyud ay bisag naputol na tong sa Dipulog lan pero napay iyang liwat diri
Ang ini chudi po niya kay yang tanom dito sa Dipolog nga naputol na naalala yung liwat ag liso. Sisay ka tanom na lot? Kamu ni Papa? Oh. Ay gudlot ha, tabang yung bantay gina maputol. Mo gani, dili bali na kung dagan ka dili naman gid. Oh. Di nagtudlo naman. Michael mo god. Oh. Alam mo Michael sinabot mo sila. Oh. To pa'y santol pa rin pikas. Kato, no? Ito, mau gani naman to. Ako na oh, dirag, atabay. Ako na kita naman mismo. Kini, wapon indot yun siya mga butang ng electric pump. Pwede po. Duhaon ka source o kwan solar. Kung gusto, di man ay madugta na. Balayan lang oh. Ako na kamay. Kining inaning pump good sa inani. Indot man ni siya solar pod kay ang kanang magpasaka og tubig di man na 24 hours. Kanara man og mugamit ka rin walay sulod. Ay ana po pasaka. Oh, so dili ra kayo inhanglan og dako jud kayong power. Wala gini sugod mahabsi wala. Oh. Kini wani katong hulaw sa una nga way 19 kuan man to. Napalagi sila ni wa pa to kalargag Amerika kay nahinumdum ko 1983 ni adto mi og La Union ni Kuyog kaming munina mamay kuro buhi pa. 1983 man to nya. Paingon naman po to nga mo balik na ang ulan lot ba? Tumoy-tumoy so. Wala pa ka largas lani. Wala pa. Oh, dasto pa. Na ba to? Gihimo na ba to? Kini. Wala pa siminto ha. Pero nananing niya. Kamulo na gatong kot-kot pa. Oo. Gatong basta kay tinginit ni gikot-kot. Oh, tinginit. Wa naman ti ulan-ulan. Wala. Wa gini mahubsi. Ito yo mo nang wa gini sa. Oh, mo ni nindot putang sukad wa gini sa. Pump. Gani og sige-sige yung ulan. Oo. Ha, makabot sa gaya na ako ng tubig. Di katong gipagama nga balay. Dito. Tara gunidoro. Oo, torag ate ako sang ibidyohan lot. Kauna lang kay naka ani-anhi man ko ato diri, nakatulog ani ko diri lot. Oh, inudoro. Libangan. Pwede pa gali na gihimuan nagbuho-buho di alot. Pwede pa di magamit gali na ko alot. Huwag tuyoon. Diri man sa nagbulay nga nakuan na kay na kahoy raman to lubi. Dayon isantol di na lang ko mo tuyok yun og asa tong boundary. Dito na lang talot sa kuan sa katong gitanom nga kawayan na to. Oh sige. O katong laban na. O dili laban na to kuan. Unsa to? Durian. Ang kawayan nga gitanom ni Boboy katong tuwa di dulot. Pero mura lagi sana namatay or sa man na dugay na kay na. So lampas na nag mga unom ka tuig dagay. Nagamay unom. Okay kanang kawayan kuno mga 3 years dako naman na. So mo na mo sakuan pa tigulang na. Magpaingon na siya. Mo di ay. Pero na pa man po muturok pag gihapon na nang. Pero dito man dagoy to gitanom lot. Dirira. Dirira. Diri day. Unon sa nato. Direta muna sa kawayan. Sinaw di na ako na trapuhan kay aron klaro ng singot, nagsinaw ang ulo. Kam di mga mahugan ni pud lot no?
Natanong ninyo ni Papa. Kini. So, kawayan, tigulang na dito. Binakog, namatay kay wag ulan. Pero ang buto ko kita, ang doha ka punuan anak, tapad anak. Murag wala raman po maingon anak. Pero magamit ng kawayan na nalot. Magamit. Ang gabok. May ngapon! Asa itong gaingonin mo itong baulonin mo itong tuwang Asya? naisla dito? Di ba gaingon ka nga baulonin mo itong naisla dito? Oo. Ano naman siya? Oo. Ano ka, sir? Oo. Istorya rata na. Oo. Naraman mi diri, magsige naman nagbalik-balik. Oh, dine. Pilihan wala tayo. Kapag-sprayan na pa daro ha. Sige. Mag-istorya pa sa akong sister. Then akong igsuon. Oo, sabuto. Sige, tanong ako na, maisba sa kantun ba? Sige, okay kay ko ana kaysa dili magpasagdan lang ba? Bitaw. Walay Oo. Mo gid. Sige. Sir. Ang kawayan eh. Kini agulay klaro mo tubo lot. Kini ako gaingonin mo nga murag. Okay, kita mo ko daan ani. Siya gitawag na ko. Hala si GR man dagay ron, si GR lagi. Ay siya. Hello, J. Mo. Napamiss pin yan, pangita na lang og kuan diha kay Dala ko division na overtime ko atita ko ninyo dire. sige. Unya na, mo anak lami dia. Kina ba mi og. Sige. Kini murag mabuhi ra ni Lot. Buhi na o kawayan. Giant kuno ni bambu. Ako ning order lang sa Shopee. Dili sa Facebook ra di ay. Ni na maligya din ni order ko gi-LBC nila ang seedling ba tawag ato Lot? Seedling no? Siya, tag. Kuan do ni? Tangan paglaing kanang murag. Ganganan pag ginaba. Ako rang sige lang. Parang mag-cover ba? Kaya dili ma. Kini pod, nabuhi na po na. Pero murag limpyuhanan ning palibot Lot no? Limpyuhanan ginaba. Pastilan lagi Sige lang. Tuhol pag kita. Mau lagi. Kawayan na lan. Giant. Tubo man yun siya Unya ang katuwi ang iyang seedling niya kay gumay ra ba ato. Murag mo siya nga, murag mo kuan naman siya. So, klaro na og di lang matandog usa kining duha. Di musaha pa maninig. Sa. Then kinipod. Katulon eh. Pero limpyuhanan gyud. Ganan lagi. Ag sa diha Lot, wa ko mo lahos kay ako ra man po din. Nakini mo na klaro na ni basta di lang matandog. Kinipod. Dili baling kuan ginani niya dampas ani giglinya dito karon matanom ginya. Ako bugsok lang. Ni. Pila naman to? 3, 4. Ilang. Kini. Kalipay ko itong pabinakog mo, init na dayon Lot ni. Ulan man po kusog-kusog sa di ano. Kana, murag mutubo ka na. Sige lang, basin. Sinama po yan. Oo. Sige, buhay na. Buhay na na. Last na rin.
Kana mo yung Ha? Napa dayo? Oh, kana nga kabuboy nga. Muna si Buboy ka tanong man. Oh, dili na giant no. Dili. Muna gitu butaw og butong bula no. Ah, butong. Pero tigulang na. Oh, wala na pero ang yung kauban wala man yung ani. Ano ba? Oh, dira kini. May ni. Mabuhi ra ni. Pero palimpyuhanan yun kalibot. Kwarta-kwarta. Oh. Then ugsukan gyapon og bisag tulo lang, triangle ba? Di yun na pa. Oo. Kini. Oh. Butanganan gid kuan. Pangalan man lang, limpian na kalibot din. Sige din tuta sa kini ang kuan na ni. Unsa man na dia? Kuwayan ba na? Murag kaway. Adili. Oh, wala man matan ni. Ag katong durian. Para dito. Ay naggibuhuan na niya daan diha. Sige. Katong atong gisidling nga Ano man, daghan man eh. lagi kay 20 man to. Lagi daghan man eh. Akong basta kay 20 pieces ning gikapinan. Katong order nako. Buhi mo yun. Buhi na yun na. Buhi mo to. Wala ni mapilog ihap na to no. Kay dito raman ta. Wala. Mo apil pa ni. Wa di ka kita ni. Wala kaya binakong katula. Sige. Sige. Dito akong subay, nakabalunong ko. Oo. Kaya kani, maman ni silbing tingulan. Sapa mo na yung sapa, agyan tubig. Ah, oh. So nindot nis kawayan. Muna gayon po ko nga, dito na ilinya sa ubay sa kawayan dito. Sige. Sige, klarong buhi na. Oh, dako na ni. Ini basta pero butangan na natog dipinsa parang panaling security guard. Kana order na ako lan sa Facebook. Inya ang deliver kay LBC butang og kaon. Then gi-instakan mig iho sa to bubuan jud buntag hapon. Hapon ni. Wa min maapil na tog ihapon no. Apil pa niyo. Ay salamat Lord. Dayon atutas sa durian. Napa o kawayan. Kailangan jud butangan pa jud sag mga limpyuhanan jud. Okay ni o buhi na po ni. Muro mag naihalas ro. Kilid. Oh na pa. Buhi na po. Piuhanan lang. Naiway klaro. Kini klaro naman eh. Pasado ilang dasmagan. Ang ako lang lotbod og limpyuhan na to, agian na hinoon. Di gamay ra. Gaway raw. Sukan triangle mo. Oh. Kay kini lisod mo ning agi-agian kay daghan. Bisag ingon lang ani ka pa. Oo. Sige. Di triangle lang. Ilang kay akong ingnon pud si Ilmag saon ni kay kila pa og akatahan. Nindot mas may man yun ang akatahan. Kaysa pasagdan tubo gali nang gipasagdan lang nasamot nag. Sabi mo kuha na kapunuan unom. Oo. Unom ra tungo sa inyong tanom sa ona? Unom. Na din ni daghan. Dayon namatay aguban kay agi nang kabaw. Ah. Anang usahay kasaban mo kun tiya. Ngano man ang makuanan ako dili biya atong baka naka. Oo. Kabaw dili biya. Atong sa ona lot. Bitaw. Say kanang masukog gud siya marasag makuan. Ah, naanam to si mama. Oh, di mo pas nito. Oo. High blood na mo. Wala, hilam na po ko. Agsa durian. Then katong ang
laban na dito lot ni mo ni tub na may natubo na lot ag dito katong giipon ba dito sa kawayan nga pa nato gitanom. Sige lang, tanom na. Inya na to padakon-dakon sa kay gamay pa. Ano ko to? Hindot kayo ng tabaya oh. Tabay. Sa una di ba nakagamit mo na lot? Kami. Okay, diha mo mo. Media sa una. Oh, mainom man na. Kutong pagpatagas lubid gibili. Oh. Mas maayo biya ng tubig lot nga tubod. Oh. Kaya man na sagol nga chemical. Oh. Tubod. Katong nawasa kay na naman ang gipang Tinood na. purify na gamit na chemical. Katong pagbaligyan nila tong lubid dire, katong tagas sa una Oh. karon. Dili ganito magigdaan sila tong mga trabahante. Kay again nga tabay na to. Dili kay aron di na sila maguli, layo man sila gulian. Ah, Kuan sila tubig. mangayo sila. Eh, mainom re. Oh. Mainom niya man minag. Ay, salamat. May nakapainom ta. Oh, di sila ng kabo. Naan tanawalan kay balo ka ng balita. Ng kabo. Kana lagi oh, mo ni akong kuan lan. Mo gyud nay gusto na ako magamit na mapump ta. Di raman ako kay gasto lot. Ang gasto Dako ra kay nang 90. dako ng binta. Ang gasto ning atabaya permero ipakyaw ni kutkot. 10,000. Oh. Dan kay gusto man ako nga masiminto ba parilan ana. So, bot pasabot lot, di na makaita madak og magpapam kay na naman tiya tabay. Di na. Oh, di naman magkalot. Nadayon akong ina na pod og si Dario katrabaho ani doon ri ano. Ah, si Dario? Dagaw. Dagaw, pila may pangayo nimo anang kon ipapakyaw na. Bisag amo lang materyales. Bisag inyo lang materyales, pakyaw na ako na og 3,000. Nahamutan na og 13,000. Pagkot-kot 30,000. Oh. Pagtrabaho 3,000. Lemong 13,000. Skilot, skilot kay murag ningit-ngit na, hapit. Hapit naman siya. Sige, dito ta sa durian. Gabuhi ra. Kini murag namatay man ni lot. Pumurag na pa may pamigid siya ing Nakuha na sa init ni init. malayhob ni sa init. Sige katong dito. Kay amo man kaya pa amo pa man ang arihan ng bubuan. Lagi kasabot ko ana lot pero og makapanahon kaluy ilang pud. Ay oo. Sabi nagmako ano na. Agoy. Maning palayo na mo ni kay na may uban dili mag sabaho ani. Nagwantas baho. Kiri murag marang we. Marang na kini durian. Dili. O di pud. Magbuahan mo na. May pra pud og buhan. Murag buahan na, marli pa. Mo tong durian di ay. Amo tang ka dire. Kini marang. marang. Ay sige. Wapo mo marang. Ako nang marang. Aka naman ditong durian. Kini murag marang ako. Marang ba? Murag marang ako. Kiri mo durian. Kani. Kini. Hello. Nakatanong mo yung babay bito taon na durian tulo man to. Natubo. Natubo man pero kanto lagi dagang mga buhi lagi. Agis mga buhi. Oo. Sige. Kadayon talo. Matarungan ako po. Ako tanganan sa asman na siya. Turuyo na to ni mga tagias buhi din. Bitaw no. Ikaw mo balaod. Kuyog siya. Kuyog. Isuroy na mo. Pinagpalayan niya. Diri, dito. Sus, kita man naman sa oh, ma'am. Tama na lagi. Mura po. Gani abtag bulan. Kaya na po, hukot na po. Ay. Nakay na may mga nate. Ilang sok doon, usahay. Dili kabot, usahay yun, maabot. Agoy, agna, mga nate pa. Sige. Patay ra guys.
Ini ambot isa po niya. Murag durian man na na. Durian man gyapon. Yeah. Buhan? Okay na ti buhan gud agi kuan ra maguna dito. Giitsar ra ba dito pag nagkaon. Oh, lagi. Yung tubo din gikuha di giapil og tanom. Oh. Nasa. Gamay ra di kay pila ra man to ka durian. Sige lang. Tulo? Wala nilain? Wala na, wala din niya taman. Okay. Sige. Wa na may ugsok diri. Kamay ra noon Kay to. gina magin ako ugsok kay gid. Kaya aron maka kita ng nga tao diya nga naay tanom. Sige. Tala na kay ngit na. Pero limpianan eh. Oh, Tapon eh. amo ran Wala pa yung mga santol dahil dito luto. yutan apa. Ang katunan ng mga gagmay na. Nay mangga diha nga manggang wani. Na diha. Oo, nakakaon man dito ko ato. Ako gatanom man. Nang mamunga pa na lot. Amo mo ka na. Oo. Bata ko. Oo. Muna mo ko nang manggang wani. Sila pa bang tai. Sila ko sila na. Bisan ka na durian. Dagami yun nga. Bisan ako marag. Bisan ako marag malapot baho. Isa baho. Ban ganahan man gid bisan na mga dato. Tapos na durian. So puning nagdagandagan sa ilong ay. Ato na mi. Balik na mi sa agi. Masuri tanan. Pa masuro itanan. Buhon mag-memorize kita mga utlanan. Michael pa. Asa tawag nga ni Biba? Mi asa to? Mamay di ba ra? Mamay. Oh. Pero ako maulaw ko di ko mo mag-ati ko. Mamay Biba. Ano naman? Kinaanad na magun mi ana lot. Inaana sa una ba. Nako nga naman. Na. Ano ko nung ato ako? Ato ako nung Sa isa, drill sana ko ni taman. Nagmmga manok nga. Kuan. Tuaw. Himuanan o kuan. Kanang balay-balay. Mga manuka. O sana, ibalhin ni mo na lot? Ini pa yung manok rin, oh. Suri-suro yan nilan. Oh, tara. Nah, ito na ko. Ditso na lang ko rito, Lon. Kaya murag ngit na. Payas.
Dan ay kapayas diri lano nga tanom nila ni Manang Nita ni Elma. Ngit-ngit na. Bubo ra. Mga manok. Kapayas. Galing lang kay ambakan ko nos manok. Ang ubantong nahinog. Makaon. Naraw kapayas. Mao ni net manang net kining kapayas diri ambakan sa manok. Pagaman man kuno ni lot og kuan. Pa butangag net. Net, maayo. Pero malagi na. Ang butang net, pero na manok nara sa sulod sa net. Gastos. Sige lang. Kay gahinan. palitan kong sabon. Mao. Ang sabon na buntag, darag buntag hapon. Oh. Yan butangag na imnanan. Kaya ito na ko kubo. Agkuan diri ko sa naon sa lot. Kay nagnay aglaban na diri natubo man. Oh. Bitaw kay nalimpyo-limpyo bitaw nakuha bitong. Bana. Liso po na pagtanong. Kini dwarf nga coco nut. Kini kuan hinatag ni sa among kuan sa dapitan parinti na mo sa dapitan napay usad duha ra man ni ang pinyad na inamunga spinya lagi diri lot. Inamunga. Pero kuan pa. Tulo. Pinya. Tanom ni Manang Nita. Balik na ko dito. Hindi na putlo na ako ang ngit-ngit na, paingon.